now we're going to talk mascara. Okay, so mascara. So I have here Max Volume Mascara by Wet n Wild. So mao ni siya guys. So first, una imo siyang ibutang sa imo i-color imo ang lashes. Gagmay jud kay kog lashes guys, ay gamay jud kay kog lashes. So lang kaya ito na i-perfect unya. Char. So ana lang. Okay. Okay. Na-curl na siya. So karon ato na siyang ibutang. Will always love you. Love you. Unta maklaro ninyo pag-ayo. Oh guys, nanakoy mahaba nga lashes guys. So pang volume yun ni siya guys. Kini nga lashes is pang volume yun siya. Pang volume yun siya guys nga. As in volume jud siya. Sorry guys, kaya nga ako ang lashes guys mubo jud siya guys. So at least na siya kuan, na siya way of difference already. So mauna siya ang Wet n Wild Volume Max Lashes. Mascara lashes. Okay. Thank you guys.